si Lord dili mo panalangin nato nga malayo ta niya. Walay blessing, walay panalangin ang Ginoo igsoon nga malayo ta niya. Dili na panalangin. Walay panalangin ang Ginoo nga modistansya ta niya, kung dili once si Lord mo bless, maduol sa taniya. No, mao na nga dili ta dapat magpailad sa mga offer ani, mao na no. Sige tagukod kwarta kay mao ni kwarta pero nalayo kas Ginoo. Sige kagukod sa kwarta pero wa ka nagukod sa tag-iya sa kwarta. Sayang. Amen. Kayang tinuod nga panalangin naa gyud na. Yes, naani mong mga kabtangan, naani mo ng maayo nga kahimtang, tanan maayo ka tanan, maayo imong sitwasyon, pero at the same time maayo pud imong relasyon sa Ginoo, maunay panalangin. No? Ang uban nagtuo, naamoy ngani, usara man na inyo, di ba? Ang uban proud kay sa ilang kaugalingon nga mauni na mga kabtangan, mga material nga butang. Wala ko ni gisulti kay ingon nga nasuya ra sa pastor, wa no. Ako ning gi-share para makorekta ug unsa ning tinuod nga blessing. No, kay usay magtuuta nga nanat aning nakabot na to ni atong pangandoy, nakabot na to ni nga profesyon, nakabot na to ni naangko na to ning butanga, pero nalayo pud sa Ginoo, di na panalangin. Kay way panalangin ang Ginoo nga malayo ta niya. Amen. Walay ihatag si Lord nato nga makapalayo nato kay gitan-aw ni Lord atong relasyon nga di ta malayo.